giadto dili kayod ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngitngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayon ako di man kinahanglan imong kunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gibalingin gibuhat Mabungahong kagabhion mga igsoon, live ta i-share sa nako kamo sa diha, i-share sa ato sang i-share tong live mga igsoon, mag-share sa ko dire, wait. wala kong kabalong nga imong May gabi isad Lobinya, shout out Alabel Sarangani, praise the Lord. Annabel Lee Olfwin, good evening. Ako sa i-share ha, ang live na to. Please share our live tonight. Alright? Magtita dere. Shout out Sister Jessica Petisio, live na tanak, dali. Live now! Yung reply na to dali na. Wala lagi. Tignan ang way ko magkabuhi imong sisi imo kong giba wala pa lagi ito nag-reply Manay ako, ikaw may wala reply. Okay, so may gabi again, mabungahong kagabion mga igsoning takna sa kagabion sa adlawng Biyernes mag-live ta. Kabalo mo mga igsoon nga atong topic karon ang uban dili ganahan ani kay magisgot ni og gibing. No, gusto lang na ako igsoon akong i-share ang nasinati sa namo unya. Aside from that, nga ni magud ni usahay ang mga Kristohano dili mo angay kung naay topic nga may tungod sa gibing bitaw ang mga hatag-hatag pagtabang. Pero gusto nila blessing, gusto sila madato, muswag, mo asinso. Or na ganahan nila nga wali, pero kung magwali gali may tungod sa giving, mag-involve na gali og money, oops, in Jesus name. Murag ilang review kon pero igsoon na ako i-share ninyo karon nga even si Jesus gitudluan ta nga nag-share po dahil siya, nagwali siya may tugod sa giving. Okay? But before that, taga-asa ko, taga-Bohol ko, Brad, Ariel Jr. J.R. Lagar. Shout out din ako ang Clarin Police Station dito ko ganina. Ming bisita ko dito sa mga piniriso, share gamay yung pulong sa Ginoo. Unom sila dito na priso. Ako tambalikon karon unya mura di ko gusto nga di ko ka-live ba. Ako nung tagag time maybe tomorrow or yeah. So, shout out sa nakobi ang mga OFW sa lain-lain kanasuran, mga naka-permanent resident dihano in different countries, and of course, mga nurses, mga Filipino nurses nga naa sa lain-lain kanasuran, mga seferer, mga seaman, shout out, no? Namo sa prayer kanunay, kabalo na mo. One of the reason nga mag-live ko kanunay is tungod ninyo. Para ninyo kay I believe dili lalim yung sakripisyo, ang kamingaw sa pamilya, pinaganid ninyo pulong sa Ginoo. Amen. Mayang gabi, Pastor, watching from Quezon, Bukidnon, Juan Chabaria. Okay. Shout out, Brad Pastor, from Seventh Day
Seventh-day Adventist. Kinsa man to si Brother Rhodes Akain Fernandez. Shout out sa tanang mga taga Seventh-day Adventist diha, nga mga followers nato. God bless, God bless. No, kabalo na mo. Kaniya to, it's all about Jesus, okay? It's not about our religion. It's all about Jesus, okay? Good day, Pastor, watching from Davao. Kinsa man to? Alright, Nancy. Kasi apelido ato eh. Nawa na, paspas kayo. From Barangay Olimpog, Jinsan. Ay, kaliwat ni mo ridaghanak labo. Sharon Cagas Puentes. Maog yun siguro ni, baka ila yun siguro ni sa mga kadugo ni kaliwat ni Mamang dia, okay? Olimpog, oh yeah, Olimpog. Okay. Thank you, sister. 10% na ito kayo balik sa Ginoo. Ang uban, di na ba mga ngayon na, bro? Thank you. Alright, Brother Gerald Asis. Ganina na ni, sige ipaabot nga mag-live ta. Ganda, Brad, ganda ko. Shout out from, kisa man may gabi eh. Brother Dan Lloyd, watching this time from Camigan. We miss Camigan. Gimingaw ka na, Camigan. Camigan, mga nindot kayo ng mga resort na nabitin me last time sa Camigan. Mayang gabi, Pastor, watching from Sikatona, Bohol, Jennifer Lirasan Mendez. Mayang gabi, Pastor, watching from Santa Cruz, Batuan, Bohol, Joel Mascarinas Payot. Di kung sa ganin ni Brother Jimmy Payot. Batuan po to. Okay. May gabi, Pastor, watching from Bukidnon, Sister Imelda Javier. Alright. Shout out guys, tanang mga followers, aning nga page, 154,000 followers, and mga new followers welcome aning nga page. Wala ni reliyon na. It's all about the Word of God. It's all about the truth. Okay? So, thank you, Pastor Amping, Brad. Advance happy anniversary, Akro. Alright, Brad. Yan ako, lunglib, Brad. Lunglib, uban sa grasya, sa Ginoo. Sa I-pray akong sige, atong yan po na, Brad. I-pray ako mamilya, success. Thank you, Pastor Amping, Brad. Advance anniversary. From Beta Chi, Mandawi. Rualpa, Clarin, Brad. Actually, gikan sa ni sila sa Rualpa, Clarin. Diya sa Look, Mandawi. Diya ginagsugod. And then mi dire nagpapapil kay nahimo yung gitawag og linahimurag og sa kuan pa legal bitaw di sa from Talibon din mao na siya. But actually ang amuang kuan jud ang amuang GS dire kay municipal council man ta dire taga diha Look, Mandawi. Manggabi, Pastor, appeal sa okay. Shout out Lini Canyete, right? Shout out mga subscribers. Thank you kayo. And mga subscribers also sa atong YouTube channel. Free to subscribe. So wala pa mga subscribe, please do subscribe. You can find the link in the caption of this live. And free ra na siya atong mga live tanan na diha sa atong YouTube channel. Yes, Pastor, kaila kayo nako kaliwat sa imong asawa, silingan rami diri sa Olimpog. Okay. Kay familiar bitaw ko sister nga Fuentes, okay? God bless, sister. Thank you for watching. Okay? Di na ni mga igsoon. Inbinto ni sa akong asawa nga gwapa. Kanang guwabati. Okay? Mga, health conscious. May gabi, Pastor Maya sa Ginoo sa iyang salaing pulong watching from Quiet. Okay? Lucen GC Lark. Good evening, Pastor Minaw. Misa pulong sa Ginoo from Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Nelsie Igunia. Thank you, Igsoon. Way sa payan, Brad. God bless. Rhodes Akain Fernandez. Long live ka na, Brad. Praise the Lord. Good evening, Sister Mercy Cascara. Anyway, shout out Cebu City Jail. Shout out sa Maximum 4, Maximum 4. Dili jud ko pwede makalimot ninyo, Maximum 4. Shout out nila Brad Aris there, sila Brad Kenneth. Ang worship team, shout out. RDC 1, 2, 3, shout out. Ipangumusta ko ni Brad Ibang kung napadiha kay si Brad Mago gawas na. Shout out Brad Mago na karon sa Pasil, Cebu, together with his whole family, yang ginikanan, ang iyang ugangan. Sakto ba ko, Brad? Ug iyang mga anak, ug iyang manyag nga asawa nga si wa ko masayop, lovely ba to, Brad? Okay. And of course, shout out ako si Brad Jao. Mayor to siya sa Maximum, kalimot ako. Tagtaon na magkuha ka bisita. Shout out, Pastor, from Tubod, Surigao del Norte.
God bless ka natong tanan. Thank you, Rashay Abenoha. Pastor, unsay ngalan sa imong banner? Banner. Unsay banner, Brad? Sayang katong pagbisita niyo diri sa Olimpog, wa nagkaimamat. I pray nga makaimamat ra tapon. Bonbon igsoon. Watching from France. All right. God bless us. God bless you. Sister Rochelle Gaba Singit. Okay. Amping da igsoon. Watching from Hindang Leyte, Jenna Abasola Ayuban. Shout out from Lugait, sakto ba ko? Neil June Balili Makali. Nawa na. Shout out sa Brother Jerlito Hunyo. Praise the Lord. Hallelujah. Shout out na muna ng mga brad na ako sa Alpha Kaparo, Lunglib, kanunay uban sa Gracias, Ginoo. May gabi, Pastor, tanaw ko nimo karon di ako sa tagbilaran. Amping brad, thank you, Brother Anthony Tapao. Shout out, Pastor, watching from Imos, Cavite. Brad, salamat kayo. Padayon, Brad. From Imos, Cavite, nakasong prayer. Pastor, ang tatay sa una, Brad, gikan sa esprisuhan sa una na bago paglaya. Mag-Bible study sa siya sa una, Pastor, same sa imo, buutan. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord, gibag-o sa Ginoo, Brad. Alright, thank you, Brother Lord James Talingting for typing at followers at highlight at everyone. Anyway, please share our live, okay? Para ipalanog na to itong live mga igsoon tonight. And you can also mention your friends here in the comment section, your loved ones. And of course, you can also type at followers at highlights at everyone. Watching from Mati City, Sister Esther Amakna Patinyo. Watching from Bakay, Minglanilla, Cebu, kinsa man ni Joseph Noble Vidal. Igsoon mi ni Brother Jimmy pa. Okay. Regards ko, Brad, ni brother ni mo. Wa bantay pa siya nga na rin ba? Nalipat to. Alright. Okay, so, mga brad na ko, hapit na ang anniversary na to, no? Mga Alpha Kaparo. Ipataas itong ngalan sa Ginoo. Yes, mga brad, tigsulod kong prisuhan, kabalo na mo na. Daghang kay mga akro na priso. Apan, dili na pwede makahugaw sa tungalan, kung dili. Daghan pa ta, mga buutan, ipataas na tungalan sa Ginoo. The moment we lift up the name of Jesus Christ, ingon nga, mao'y number 1 sa itong hierarchy, I believe, giyahan ta, and I believe, mga buutan ta. So, katong mga dili maayong impact sa mga brad na to, nakasala sila na uban na himong kriminal, matabunan, no? Nga makabilin tagligasiya. Long live, Brad, uban sa Gracias Ginoo. Saya Skeptron in Arms, advance anniversary na itong tanan. Happy birthday. Shoutout Pastor James Payot family. Kinsa man to? Dara from Brother Jamie Payot. Thank you. Pastor, shoutout from Union Buntok, Southern Leyte. Fermano family, God bless. Okay. Shoutout na ko be ang from Buntok, Southern Leyte. Fermano family, and greetings from Eli Zaira Pingol Fermano. Alright. Shout out sa PDRC. Wow! Gikan ko diha, Brad, from Las Piñas, Manila. Sana makabalik pa sa tabang sa Ginoo. Thank you, God bless. God bless, sister. Balik ta dito pohon. Watching from Rizal Pilar, shout out sa Foursquare Members Church. So, ang shout out ang Foursquare. Tanang mga members sa Foursquare Church sa Rizal Pilar. Greetings from Ana Liz Pantinople. Alright. Sige naman shout out ani niya. Shout out na ko PC Gami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? So, dawahon na ilan, shout out. Di mo na akong kalimutan tungod sa lamingang mga pagkaon ba? O sa mga Kristohanon dito nga uhaw kayo. Shout out Pastor Marlon Cotamora. And of course, katong nagpasaka na mo dito sa second floor, dito may nangatulong, apiting Bugnawa. Okay? Kay Dapis Dagat, Sister Lilia, o si Brother Pili, Pidi, Pinola. Okay. Kita tapohon, Brother Jobert Sala Rojas. Good evening, Pastor, pa-pray for our country. Yes, grabe. Ambot na lang. Sige, nag-ambot dyan ko kanunay na, Brad. Grabe, bubuta na. Hindi lang. God is in control. Good evening, Pastor, watching from Cebu. Praise God for your life, Pastor Himaya sa Ginoo. Sigels Lucas. Okay? So, di na ta magdugay, mga igsoon.
Magampo na ta, kay taas na kita greetings ba. This time we have 80 viewers. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you for this evening. Salamat sa imong kamaayo. Salamat nga imo na pud ming gidasi, Ginoo, nga mamalandong sa imong balaang pulong. Unas tanan, Ginoo, ang among kasing-kasing susiha, Ginoo. Kung na kay makita mga butang nga wa ka nalipay kwaa kini pasaylua mi imo aming takos, imo aming angayan. Kay mong pulong balaan kini kaayo. I pray, Lord, gatagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo dawat og tambag og sakit-sakit nga correction. Labaw tanan, musunod usab, Ginoo. Ang breakthrough, ang blessing nasa pagsunod. It's not enough just only to listen to your word and forget it, but Lord, it is necessary that the moment we listen to your word, we also obey. We become also the doers of your word. Kay mao na imong gusto. If we only listen to your word, Lord God, it seems like we are fooling ourselves. So Lord God, I pray nga nami kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. Bless all of the viewers right now, Lord God. And I pray, Lord God, for your Holy Spirit to manifest. Holy Spirit, have your way. Let your will be done. You are our master teacher tonight. Wala milaing giisa, ginungalan lamang ni Kristo Jesus. Dili relihiyon, dili pundok, dili ngalan sa tao, dili pastor, but we lift up, we honor, we glorify only the name of Jesus Christ tonight. Lord, thank you for the victory, and I rebuke every spirit of destruction, and I declare victory, peace of mind right now. Imong kabubuton may matuman, Lord. As we listen to your word tonight, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong comfort, imong gakus, imong hikap, Ginoo. Again, let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Alright. Let's start. Good evening, Sad. Big Dalot About Junior. Alright. Sister Les Bill, shout out. Naka sa prayer, kabalo na mo. Alright, let's start. Again, ang atong topic karon igsoon. Let's say there are so many Christians say that this is the most hated topic. Di sila mo ngayon nga topic kay karon igsoon. I'm not a prosperity preacher. I just want to, for me, I just want to share the word of God. Okay? So malakbitan man dyan about giving. So gusto lang ako i-share ninyo mga igsoon kay me personally, ako, I am a living testimony about giving. Kung unsa si Lord ka milagruso, mulihok siya. Once kabalo tani nga principles. So, dili ni ingon nga principles of the pastor, but it is the Bible principle about giving. Because even Jesus Christ, nag-preach siya about giving. Pamatud-an ako na karong kagabion. And, again, wala ko ning walian ni tungod kay nagpadungog-dungog ko nga bangayo ko kwarta niyo. No. Dili ko ingana, kabalo na mo na, no? Dili ko ingana. Kung dili, gusto lang na ako i-share ni kay usahay manggod, na yung mga Kristiyano gusto panalangin. Maura na ilang gusto nga kanang kuan bitaw, topic or klase sa sermon about blessing, how to become rich, how to prosper, na about soul winning, tanan, pero ang giving bitaw mura og allergy sila na. No? So, ato ning isgutan karon. But again, wala ni na ako gi-share ninyo tungod kay nag-need ko. Gusto lang ako i-share ni mga igsoon para tabangan ta sa Ginoo. Amen. Kani akong isulti karon biblical gini. Okay, are you ready now? Again, please share our live and you can type at followers at highlights at everyone in the comment section, and also you can mention your friends and loved ones here para mga bantay sila sa mga naka-bluetooth diha, palabyugi diha, palanuga na diha ang bluetooth speaker. Sa on duty nga nagtanaw da shout out. Let's start. Nakoy basahon rin mga igsoon nga giingon ni Jesus. Si Jesus mismo ning sultian eh. Okay? Dili ako lang nang gibasa. Lucas 6:38. Ingon diri si Jesus igsoon. Tinaya gamay. Ingon si Jesus diri. Again, Lucas 6:38. According to the word of God, ingon si Lord igsoon, panghatag kamo aron natagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud kama. Diri ra tas kama. Pwede na to padayon, pero diri ra aning madagayaon gayud enough na. Again, akong basahon mga igsoon.
Lucas 6:38, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayod. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, klaro kay diri mga igsoon nga dili ang mga magwawali nag-encourage sa mga tao, mga disciples, mga members sa church nga kana bitawng muhatag ta, mo-offering ta kung dili. Even si Jesus nag-preach siya about giving. Ingon siya diri kung balik ko na yang ingon ri Lucas 6:38, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Okay? So kita ang unang muhatag, sunod ang Ginoo muhatag. It means mga igsoon, kinahanglan mo lihok ta una unsay kabubuton sa Ginoo, then musunod ra ang Ginoo. We must obey first, muhimo taglakang. Okay? Then after that, ang Ginoo na po'y mulihok. Tanawa ang prinsipyo diri, ang principle. Panghatag kamo aron hatagan usab sa Dios, kamo sa Dios. It means mga igsoon, kung dili ta mo hatag, di pa tagaan sa Dios. Simple ra kayo, no? Okay? No? But wala ko na, dili pinugos ha. Ningon ba dahil si Jesus, kinahanglan dili ni pinugos. Okay? Kaya naman mo itong testimony, event sa katong naibabaeng balo, nga si Jesus dito siya nagbarog dool sa offering box, unya, naida ka mga dato, sige offering, sige hatag, pero wa mo believe si Lord. Si Lord man gud himantayo na. Mangtanaw siya sa atong gihatag ba. Dito siya na amaze sa gihimo sa babaeng balo nga iyang gihatag. So, sa paghatag igsoon, walay pugsanay na siya, okay? Mao ni bantay ha. Pagbantay mo ng mga pastor nga magsigi og pamugos. Bantayin na. Kay even me, di ko mo pugos. I don't force my disciples or all of the members of the church to give. Wala nako sila gipugos. Okay? Lisod magagi muna pugson mga igsoon, di ka po na panalanginan sa Ginoo. Suma sa ilahang gikasabutan sa Ginoo kana may nindot. Okay? So ingon diri mga igsoon again, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Kita ang una muhimog action before si Lord mo action. Next line. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Wow. Madagayaon gayud. Kanang madagayaon igsoon, sobra-sobra na nga blessing. When we say madagayaon, it means nga mao na gitawag nila siksik liglig umaapaw. Kung moingon tag madagayaon mga igsoon, that's overflowing blessing. Apan dili nato masinati kung dili pud kita muhatag para sa kamayaan sa Ginoo. Ang uban nanapod. Wala gyud bugas si pastor ba? Kita ba mo nangayo ko bugas dire? Nanapod nagpadungdungog na si pastor, wa na gyud ikadata sa iyang bawbao ba? Kilatan tas Ginoo na igsoon. Every time nga mag-preach ko sa social media, wa ko'y laing motibo to glorify the name of the Lord. Kaya kung ang akong motibo ani para tagaan ko ninyo, dili mahimong epektibo akong wali. And I believe ang anointing ni Lord, dili mo daloy, dili mo naog. Kung ang usa ka tawo nga nagwali, kwarta ang iyang gihunahuna. Apan igsuon, maong guning nasa pulong sa Ginoo. Kasi nagsulti ani si Jesus. Ingon si Jesus, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Di ba? Si Jesus nag-ingon ani. And we are Christ followers. No? Kay ning follow man ta niya, musunod siya tas gisulti niya. I believe kani nga topic igsoon daghan mulikay, daghan di ganahan. Even siguro sa YouTube or asa nga mga preaching na mga kailan yung mga preacher sa YouTube, pilion to ninyo nga unsaon nga makalabang sa mga unos, unsaon nga ma-mend ang broken hearted, unsaon nga maka-soul win, maka-make disciple. Mao na pilion, pero about giving. Most of the time mulikay ta ning giving. Pero prangkahan ta mo igsoon, we cannot receive God's blessing if we skip the sermon of giving. Again, we cannot receive God's blessing if we decline the topic
of giving. Amen. Mao ni problema usahay sa mga Kristiyano, pero paminaw mo. Ayaw gud mo pa. Ayaw pud mo ingon pangutang aron makahatag mo. Kanang nakaikahatag mo hatag ka. Amen. This is the will of God. God taught us. Jesus taught us to give. Gitudluan ta ni Jesus igsoon sa paghatag, no? Wali ni niya. Kung di ni nato iwali, ako di ko muwali about giving. Labaw pa dai ko sa Ginoo. Si Jesus mismo ni ingano, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios, no? Naay resulta. Once we give, the Lord will give back. Amen. Ang kalahian lang inigatag sa Ginoo kayang gingon diri. Kun maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Wow. Lahi, no? Kay madagayaon. Dili basta-basta, overflowing, sobra-sobra nga panalangin. Amen. Pero muhatag tag-una lagi. Pero again, ayaw pangutang ha para muhatag ka sa Ginoo. Kung dili kung na kay ikahatag igsoon. Hatag para sa kamayaan sa Ginoo. Na kay gustong tabangan, i-honor, i-bless. Buhata na kung gikonbiktar ka sa Ginoo. Ngano man, kay naay resulta. Sige ingon dire, hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Wow. Kami mismo igso na kasinati ana. Every time nga naay conviction si Lord nga tagaining tawana, tagaini, ihatag imong polo ato ay ihatag ang imong parehatong last time, ihatag imong sakyanan. Nya padali pa jud nag-ani. Actually, igsoon rangkakanta mo katong last anniversary na ko kung ibalik no. Aside nga nag-offering man ko ato, kabalo naman mo nga akong gi-offering akong gihatag ang akong motor nga XR tanang resulta. And then aside from that, that time igsoon medyo gipit-gipit pero nami mga gitagataguan nga kwarta. And then ang gihatag na mo ang 15K. So motor plus 15K equals Toyota Avanza ang resulta. Wala mo na ako gitaganan ni nga example tungod kay danihon ta mo. Amen. Ayaw pud mo pagsundog-sundog kundili based on the conviction of the Holy Spirit. Gikonbiktar man sad ko. Amen. Igsoon prangkahan ta mo, wala may dire. Kung dili tungod sa paghatag. Grasya sa Ginoo nga matinud-anon. Dili ni pangdani, biblical gini. Ako ni siyang giwali kay akong pamatud-an nga gisulti ni Lord diri nga panghatag kamo ug ang hatagan kamo sa Dios naitabo namo. Again ako ni siyang gitapik karon igsoon kay gusto na kong pamatud-an ninyo nga kaning gisulti diri ni Jesus nga panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Ako ni pamatud-an kay naitabo ni namo. Imagine more than 30 years. 40 years di ay, 30 years. Nagpuyo mi diri sa Bohol. Wala mi nakasulay nga nagpuyo sa kaugalingong yuta, kaugalingong balay. Puro mi abang diri, abang didto. Hangtod na pastor ko nag-abang pa. But still we believe in the promise of God nga once muhatag tatagaan ta sa Ginoo. Sige mighatag sige Lord, kinsa mo imong tagaan Ginoo. Ug nami mga madawat nga mga grasya nga hinatag ra pud. Dinay ikapon si Lord, ikapon mi ni Lord nga mauni ihatag ana nga pastor. I-bless ni nga pastor ana mauna paligti ni grocery nga pastor or kani nga Kristohanon kay tabangunon. Every time nga among madungog ang conviction sa Holy Spirit, then we will do that. Maong ko ni siya igsoon. Sa among nabantayan, once konbiktado bitaw ka sa imong paghatag, meaning naka sa right person nga imong gitagaan. Gitamnan, tanong man na, kanang paghatag, tanong man na. Okay? Lahi kay nga naman, once nihatag ka tungod kay gikonbiktar ka ni Lord, kay mao man ni hatag. Okay? Kung kanang imuhang paghatag, mao po na ang conviction ni Lord, mao na igiya ni Lord, batagain, no? It means nga naa ka nagtanom sa tabunok nga yuta. Kay prangkahan sa tamo igsoon, yes, tinuod. Si Jesus mismo ning ingon diri sa Lucas 6:38, panghatag kamo aron natagan usab kamo sa Dios. Pero prangkahan ta mo, ayaw pud mo pag taka-taka og paghatag. Ayaw mo taka-taka pag offering, ayaw mo pag taka-taka pag seeds, ngano man.
Because sometimes, nataganda mo senaryo, sometimes, na yung mga tao nga, kanabitong, pwede man ta sila i-bless, pwede man ta sila makasurvive, pwede sila maka-income, pero mga tapulan. Okay? Wala mo lihok bitaw, nga pwede man ta sila mangguna, pwede sila makatrabaho para maka-income, pero tapulan lang gid sila. Kung ang tapulan igsoon, sigihan nimo gahatag, imo silang gitabangan nga mosamot ka tapulan. I'm not saying nga ano na yung paghatag, pastor? Pili-pili. I'm not saying that, but nindot mga igsoon nga kanang imuhang tamnan, tabunok, gud. Di man gud pud maayo, imagine na ako no, binay tapulan day imong igsoon, tapulan. Sige ka, pakaon, yawa nimo tudloi unsaon para makakaon. Di ba sayop ka? Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Pablo. Pablo ba to? Ayaw pa kanang tapulan. Di ba? So, kabalo ka nga kanang imong igsoon, bright. Imong igsoon pwede makatrabaho pero di jud mga apply kita pulan. Ganahan di ka sige pakaon. Kung nakasa na pug ka ana, no? Nindot ng generous ta kay mao nay sugo sa Ginoo nga mahimo tang manggihatagon. Pero mas maayo nga inighatag nimo. Hatag nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kung unsay gi-impress ni Lord nimo, buhata. Igsoon nga man, tungod kay mao sa naitabo na mo. Every time nga naitabangunon. Nya, mga taong tabangunon nya. Naman po uban gud nga tabangunon pero mura magwa nimo gibati nga motabang ka. Tungod kay ang ila daing kalisod consequence sa ilang katapulan. Kuha niyo akong punto. Sometimes nadyoy mga tao nga ngayan tabangan. Tagahan ta mo example. Katong nagkuha mi sa among sakyanan sa Cebu mga igsoon. Nakalukat naman mi atog ticket daan nga nakalukat naman. Wala pa di. Naglukat mi to taas kay linya and then pagkuha na mo sa sakinan, that time mga on mi sa restaurant, nakakita mi og bata nga amigo nako pero broken family siya, maglakaw-lakaw na lang siya sa kadalanan bitaw, mangayog mga limos, kaila kay kuniya. Siya dahil nakita na ko siya, ingon na yung asawa nga, dali order diri kay ang akong asawa kay nga na gina siya kanang kung angayan yung katabangan kay wala siya ginikanan man to siya, wala ginikanan niya. Sig asa lang siya matulog. Last time before I don't know what year exactly, what is the exact year. Diri siya sa police station before. Then karon na siya sa next town sa mga tubigon din. Kita na ko siya galakaw-lakaw. Nya. Most of the time tagaan man mo kwarta niya. Nangaon mi ato ingon akong asawa sa tindera sa restaurant nga. Nang paordira ni siya kay ako'y bayad. So among gipakaon. Gamay ra gud nga kantidad, wala ra kabot 100, pila ra may kaon atong bata. Kabalo ba mo igsoon? Wala ra usa ka oras dining labay. Dining labay na mo nagistorya mi sa akong asawa. Ug nay usa ka pastora sa istorya. Dining labay ang tan-aw nako, ming aksyon tagad. Wa ko kailan ning tagad na akong lalaki. Kabalo ba mo pagbalik niya, gihapit ko. Ano, yung labay pa dyan siya nako niya. Himbalik pagtataod. Kung nagtanaw ka, Brad, God bless you more. I know, followers to na to. Pagbalik niya, giwiktan ko niya, 500, siya nga. Igo, saan man eh? Gipahatag ni Lord. Tanawa, iyang gingo na. Gipahatag ni Lord. Ning ani da yun. Muna akong gingon mga igsoon nga. Mayo namang giatagon ta kay ingon man si Lord diri, ingon si Jesus. Panghatag ka mo aron hatagan usab ka mo sa Dios. Dindot ng inyong tagaan. Kabalo man gug ka og angayan siya. Nindot yung imong tagaan, gisugo ka sa Ginoo nga pahatagon, patanumon na. Kay once gikonbiktar ka sa Ginoo nga muhatag anang tawhana, mupugas anang tawhana, mo seeds ba? Sigurado nga nagtanom ka sa tabunok nga yuta. Amen. Tanawa ang resulta sa among sigig panghatag. Grasya sa Ginoo, grasya sa Ginoo. Nakapalit ang yuta diri. Napatay yuta dito sa kuan o napatay house and lot dito sa Jinsan Nixon ya ibaligya ay man to namo kay ang ministry nga gipihal sa Ginoo naaman diri sa Bohol. Nakapagamak natay dito, natay property do napag yun diri. Karon pa ni nahitabo igsoon. Okay, karon pa ni nahitabo. Take note, karon pa ni nahitabo. In how many years? Almost 40 years nga diri.
kung mama o papa nagpuyo sa buhol. Amen. Ngano man, bisig taliwala sa kalisod igsuon basta kasuhay na mo na kanang ming tanom ka ning hatag ka taliwala sa kalisod kanang usay bitaw murag sugoon ka sa Ginoo ba hala mao na man jud niya mong kwarta niya ugma napay kuan pero gisugo man jud ko nimo Lord imon lang ihatag kasuway mena katuday nga akong gitestimony katong day nangayog hinabang diri sa mua kay gikan sila ilang mayor kay balo man sila nga suod ming mayor so dito sila sa mayor's office and then I know kadungog ng uban na ni pagabot nila sa mayor's office wala si mayor na siya appointment so ningari sila sa balay kabalo man sila nga close mi ni mayor niari sila shout out mayor na mo diri sa Clarin mayor engineer Eugene Ibarra mayor salute God bless okay miari diri kay ang iyang kwanto siya kanang sakit sa kasing-kasing ngayog hinabang para sa yambana taga lain nga baryo so mauto niya ato nga time ang nabilin sa kwarta sa akong asawa 220 kung ako masayop, adlaw pa to nga Miyerkules or Huwebes. So, mo eskwela pa, mong anak ko niya 20 pesos, 220 na lang. So, man niya, ang akong asawa kay lahi. Kaya akong asawa, actually, gracias sa Ginoo. Glory to God, akong asawa sensitive kayo. Kung namakak ba nang nangayo or wala. Sensitive siya kusog, discernment siya sa nga anak. So, gibati man jud daw niya. Ato nga time, naghatod pa ko sa akong anak. O bago kauli sila rin nag-istorya, gipaabot ko kay nangita lagi na ako kay nagtuo sila nga mga pastor, mga ninatay, mga supporter, mga dato, tawa sila kabalo nga naggrasya ra gyud tanan sa Ginoo. Ang tanan tungod ra gini si Ginoo. Nalay mga tao nga gigamit ang Ginoo, di ta pareha ng uban nga nay supporter mga Koreano, Amerikano, Negro, Hapon, wala kita wala. Ginoo ra atong supporter. Amen. So mao to nga nagtuo siguro sa samot na karon nga natay sakyanan nagtuo dato jud kay unsa kay mga negosyo wala. Matunong lang ka sa tawag sa Ginoo. Si Lord na bahala mo tagbo sa imong panginahanglan. Buhion tas Ginoo. Nagtrabaho ko tas Ginoo. Amen. Mo serve lang ta ni Lord nga honesty. Matinud-anon. Kay kung marumaro tadi man tay bless ni Lord. Okay? Balikon ako. So, mao na to. Ingon ng usaw gibati man jud na ako lab na abdam na ako gibati jud na ako lab nga. Niabot ko, nagistorya sila tulo man sila. Ang usa mura kung ako masayop kagawad sa baryo ang usa katong asawa sa iyang bana nara sa balay kay mao lagi masakit to kasing-kasing ba nagdadaman siya resibo tinuod man gyud nga naay mga tambal ana na mga resibo so mao to nga ingon ang asawa gibati man ako lab nga muhatag ana siya pwede ba 200 lang akong ihatag kay kung kwarta sa pitaka tanaw 220 na lang ni nya mo eskwela pa ugma kung anak mo eskwela na bitaw so gihatag namo ang 200 again gihatag namo ang 200. Nilipay kay kong asawa nga nakahatag mi. Ikaw na bahala. Nya unsay tubag sa kong asawa bahala na si Lord love. Abi yung mga igsoon mga 2 or 3 ka oras. Kay bawo mo ko sa nitabo. Na ay nag-notify sa ako ang cellphone. Nga na ay kwarta nga nisulod sa bangko. And then ako pud na curious pud ko unsa ning kwarta og pila ni kabalo mo pila 15,000 pila man ang among gihatag sa tabangonon 200 ra kasuway na mo na igsuon nga naka sa ka apiki bitaw bat gipahatag kas Ginoo gihatag jud nimo kay mas gipili nimo mas gisunod nimo si Lord nahitabo na namo imagine 200 nahimong 15,000. Wala ni nako giikuan kay negosyo ha nga giilag ta mo na si Lord na minong makilatan taning kalakihan ning ani. Yes tinuod na biblical so kani akong testimony akong gihango ani kay ingon man si Jesus so panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios madagayaon gayud. Sobra kayo. Pila ra imong gitanom? 200 ra pila yung balik. Waray usa ka adlaw tulo ra ka oras. 15,000. Glory to God for that. No? Tinuod ang gingon dire. Madagayaon gayon. Inga na si Lord. Basta, paminaw, kanang imong gitamnan, tabunok, tungod kay gisugo, kas Ginoo nga pahatagon ka ng tawanan. Amen? Kay kung wa ko suguas Ginoo atong ihatag ang akong motor nga XR,
wa ko gikonbiktar sa Ginoo. Nganong ihatag mo to nako, di ka ito ibaligya na mo. Kung ihatag mo gali nako, ibaligya na lang. Kay makabalos pa pero ihatag nga libre. Pero tungod kay sugo sa Ginoo kong gihatag. Sa resulta, wala ray buwan. Again, wala ray bulan. Almost a month. Toyota Avanza, Exxon. Grabe si Lord, no? Tinuod yung gingon. Sa gingon rin, panghatag kamo, aron natagan, usab kamo sa Diyos. Pero, sa mga nagtanaw da nga manghatagon, praise the Lord for that. Maulang niya akong ikabilin ninyo, ikadasig. Ayaw po mo basta-basta paghatag. Labi na kung wa mo suguan sa Ginoo. Kay base ng inyong gihatagan. Mga tapulan din, aming samot nagkatapulan. Kung dili, pwede ra mahatag ka usana. Pero tanong mga murag nagsalig na nimo. Lahi na po na nga istorya. Kay kung kana siya, na siya capability nga maka-income, na siya capability nga makatrabaho, pero tapulan lang siya, pero imong sige hatag, sama ra nga imong gitolerate iyang pagkatapulan, which is ning violate sa word ni Lord. Kaya according to Saint Paul, ingon siya, dili angay pakanon ang mga taong tapulan. Amen ba? Mauna. So, there's power, Igsoon, in giving. Yeah. Why? Because giving, the moment we give, we plant seeds. Ug samtang nagtanom ka, labi na sa tabunok nga yuta. Nadyo kay anihon, madugay man o madali, na kay anihon sigurado. Ug unsay maani, hatagan usab kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud, madagayaon. Amen. Ang uban di mo angay ani. Pasaylo ako sa di mo angay, allergy ani nga topic. Ang uban nanapon ng mga topic about giving, ano man nga lisod kayo krisis. Ako igsoon kadaghan na nga krisis among pitaka, but gidasig mi sa Ginoo nga mohatag, wa mi mahimo. Amen. Wa mi mahimo. Kay mas love man namo si Lord. Pero ang iyang ibalos sobra pa sa amo ang gitanom. Kay ingon man siya diri, o tinuod jud ang ingon diri. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Amen. Madagayaon, it means overflowing blessing. Amen. Kahibulungan nga panalangin. Mao nang among kasinatian. Mao ning nay Pastor James, naingani. Okay? Natay kwarto ngani. At least payag ram ning balay na mo maigsoon, pero at least lami man gud magpuyo sa kagalingon nimong balay kaysa wa man ko niingon nga ang uban way balay, no? Ang uban nga abang na. Wa pa lang time ninyo pero nindot jud lahi ang feeling nga nakasay mong kagalingong kwarto, naka-aircon ka, nya magtaod pa jud mi do nagplano mi nga magkuan tao og aircon na ring sala kay murag adto ko mag-live kay usay buot diri bitaw. Unya kani mo gud mong balay diri mga igsoon, murag aircon type siya, double walling, so need me usa ka aircon sa sala. Adto ta mag-live dito kay dako pa niya makaginhawa og maayo. Yan ay mga bisita na bitaw, di lang diigangon. So mao na mong plano sa grasya itugod sa Ginoo. So mao na nindot kaning mga nahitabo na mo mga igsoon. Wala ni nahisinati na mo kung wala ming uyon, ming sunod sa prinsipyo sa paghatag nga mahitungod sa Bible. Apan di man iya, lahi na po ng kada Domingo magsigi kag balik-balik anang hatag-hatag nga imong pugson padungog-dungog, lahi nang magpadungog-dungog. Kaya ako igsoon dili kay ko tigwali og offering, tithes and offering. Uska-usa kaduha sa usa ka tuig enough na. Bahala na ang Ginoo mo sulti nila. Lahi na po ng kada pirminti mo reglain. Siguro ihapon siguro nagisugo siguro sila sa Ginoo, pero magduda mo gud ang uban na nga di ba? So mao ni ako panagsara ko mawali about ani, kasagaran ako about mga encouragement nga how to overcome the storms of life ana, pero kani igsoon ning kalit lang ni. Ngano ka nga gi padayag man ni sa Ginoo nga message for us tonight. Basin, naiuban nyo diha, nga gusto na mo panalanginan ni Lord, pero wa mamoy gitanom. No? Kuan naman na siya, practical, unsa may mong harbison, wa ka gitanom. Sometimes, sige lang tayo, Lord, tagai ko kwarta. Lord, padatua ako. Lord, pauswaga mong negosyo. I-promote ko sa trabaho. Lord, tagai ko ani. Naba kay gitanom. Mao na ipangutana. Kung si Lord makagistorya mo, naba kay gitanom na.
Nay mga nangagi nga mga blessing nimo pero wa jud ka ning pugas. Wa jud ka ni hatag para sa kaymayaan ako. Amen. Usay igso ng paghatag magsakit labi na need kay nimo. Usay ang paghatag is lisod. Pero sa among kasinatian, dili man lisod, dili sakit. Kung imong gi-recognize nga ang tanan nga naa nimo, gipiyal ras Ginoo, dili ikaw ang tag-iya, di ka magduha-duha paghatag sa angayan tagaan. Again akong balikod, dili lisod, dili sakit ang paghatag. Kung imong gi-recognize sa imong kinabuhi nga ang tanan nga naa nimo, everything that you have right now, si Lord ang tag-iya, gipiyalan ra ka. Amen. And I believe the reason why God bless us financially for us to become a blessing to other people. Amen. So mauna kami mga igsoon kabalo mo, makadawat mi nay mga gamiton si Lord, mga tao magpadala na mo kwarta. Naidaghan. Siguro ang uban nagtan-aw ri shout out ninyo. Normal ra mong feeling na magpadala mo og 5,000, 3,000 o sa kalibo, bisan pag magpadala og 10,000, 15,000. Normal ra mong feeling kay anad man mi nga og naa malipayon mi ugwa malipayon gyapon mi kay amo amang kong prinsipyo is kanang wa man goy amo ang tanan Ginoo may tag-iya ba mao bitaw na nga nami kwarta gitigom kay nami gusto paliton pero naay gisugo si Lord nga ihatag ginamo na di mi anugunan nga man di man gud na amo ana na siya dili lisod ang paghatag pagtanom pagpugas dili siya lisod. Kung kabalo ka, kung gi-realize nimo, gi-recognize nimo nga sa imong kinabuhi, si Lord ang tinubdan, ang tag-iya. He is the blesser. And all of the blessing that you have, si Lord ang tag-iya. Comes from the blesser. Amen? Mauna kay nga naman, di mo angay ani kanindot ang benepisyo, panghatag ka mo, aron hatagan usab ka mo. Una ang paghatag. Lord, kaya kasagaran mo, Lord, tagay ko, ning hatag na bata. Amen. So wala po ikahatag diha ang imong kinabuhi sa ihatag sa Ginoo. I-bless ka ni Lord diha pagka mohatag ay lisulayan po ng mangutang ka para ihatag. Ayaw po. Okay? So klaro kay no? Ingon si Jesus so, panghatag ka mo, aron hatagan usab ka mo sa Dios no. Aron hatagan unsay purpose aron hatagan. Pero ang uban kay ilangan man ning kwaon ning panghatag ka mo. No? Arira sila sa hatagan usab ka mo sa Dios, puro putlo nila. Ang ilang paborito nga verse katong pangayo, di ba na may pangayo, tinuod na mangayo ta. Pangayo kamo paghatagan. Mao na atong balik-balikon Lord ning ingon kasi mong pulong nga mangayo ako kanimo tawgon kanamo magpakita kano. Yes, tinuod pero napoy verse nga panghatag kamo. Nay kondisyon, panghatag kamo aron hatagan usab kamo sa Dios. Usa na siya ka simple and practical let's say principles of a farmer. No? Kung ikaw usa ka farmer, normally, you cannot harvest if you don't plant seeds. Amen? Naday nga na, kasi mga farmer da, kasuway po nga ning ani mo, wa mo gitanom dito sa basak. Kasuway pa mo nga nag-ani mo kamuti, saging, wa mo gitanom. Naadjud mo itanom. Unsaon di ba kuno na bitaw? Nayuban mga nara niya, ubang mga Kristohanon, musimpig-simpig atong mga tao nga manggetagon kay madamay sa blessing no ayaw. No? Dapat makakaton ta. And aside from that igsoon, mao na nila sa for me ang giving is ako ning gibalik makabugto sa unsa sa tunglo sa kapobrehon. Sa to balay pastor, narbay ning react na ko ani gibas ko. Sa to balay pastor, tinunglo rin ang pobre. I'm not saying that. Pero kung makakaton ka ni nga prinsipyo sa paghatag, kung unsa ang imong kahimtang mausab. Amen. Sa una kinsa rami sa una igsoon ako ning gibalik ko na. Sa una wala pa mi kuryente. Lamparilla, ano mo lampara, kandila. Gas, di ba? Gas kanang usay sa mga old school bitaw ng mga katigulangan nga ilahang ihaplas gas no, manimawing gas sa una no gas. And then, pila ka mga tuig, nagdagan, nakakurinti mi, pero gitapag yun sa member. Kaya wala mi yung kwarta. No?
Wala, luoy kayo. Basta, grabe, para nako, nasa ubos kayo. But the moment we learn how to give, okay? Give lang, hatag lang ng hatag. Unsay isugo ni Lord, hala, buhat lang. Hantod gianam-anam ni Lord, o bless, hantod nag-anam-anam, hantod karon. Nanatay kaugalingong property. Nanay kaugalingong balay. Basta, nanay mga material nga butang nga gipiyal si Lord. Basta, grabe ka. For me, makaingon ko nga lahi jud kayo. Hinumdum ko sa una, sa time na mo, mangaon me, buwad sudan. Mag-ilaw pa mi sa buwad kay tagsara niya, tagsara, wanay lain. Grabe ka. Makaingon ko pobre jud. Usar ka buwad kanang goodbye head bitaw. No, shout out there sa mga negosyo nga buwad ganahan ko bitaw. Goodbye my head kanang matangtang pagkanahan ko na mao na nga tagsami ang mangod ng mga igsoon. Tagsara jud taon mi nya sinugba. Labi kayo ba? So nga na bitaw. Pero karon grasya sa Ginoo, laylahi ng nindot nga blessing ba nga, laylahi ng sudan sa kusina, laylahi nga na bitaw. Sa una maura gina usa ka klase niya tagsara pod. Yeah. Grabe basta kaingon ko nga right now for me I consider myself our life right now compares before back then. Na makaingon jud ko nga ang giingon ni Lord nga giingon sa Ginoo diri nga kung maghatag kaninyo ang Dios madagayaon gayud. Makaingon jud ko nga madagayaon yun. Ang among kahimtang karon lahi na gyud sa una. Tungod sa paghatag. Again, wala din ako giwali, gisulti para nagpadungog-dungog ko ninyo pero mao gyud ni ang principle. Because ang nagsulti ani dili si Pedro, dili si Pablo, dili ang mga disciples kundi si Jesus mismo ning ingon. Panghatag kamo, aron hatagan kamo sa Dios. Kung maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayud. Amen? Kinsa may mga nagampo og blessing. Kinsay nangayop kwarta sa Ginoo, gusto maimpas imong utang. For me, igsoon, paminaw mo. Usahay, ang hinungdan ra ba no nga, daghang mga Kristohanon karon nga lubog sa utang, kay way hatag-hatag sa Ginoo. Prangka nga pagkasulti. Yes. Usay malubog ta sa utang kay naay mga times nga gikonbiktar ka nga ihatag na sa Ginoo pero wa nimo gihatag. No? Mao nang karon wa na ka nahimutang kay nalubog ka sa utang hasta ang bahin sa Ginoo imong giutang. Wa na ka matangtang. Diba? Tinuod na mga igsoon. Mao na nga mas maayo gid igsoon nga tun-an na to ni. Sa mga manggihatagon diha padayuna na. The more you give, the more you receive. The more God will bless you. Isog kumusulti ani. Kay naitabo ni nako. Naitabo ni namo. Kinsa si Pastor James. Vlogger, maton nila. Hoy, ang uban wala kabalo. Kabalo pa lang sila sa ako ang kanang sitawagan na, kanang dashboard. Wala na ko fully monetize ni. Kay daghan akong tana ingon ako pastor sayang nga na imong page oy. Daghan kay followers makatabang na sa ministry. Dako na kag income na. Ngano wa man na nimo gi fully monetize. Unsay akong tubag sa pastor, mga pastor sa wala lang kontento naman ko pastor sa grasya sa Ginoo niya. Ako asad kung ako ning i-fully monetize, i-full ang monetization basin mausab ang motibo nako. Sa dihang mag-post ko sa Facebook, mag-apas na lang hinuon ko viewers and likes and shares. Sumaw na ako, Igsoon. Kinsa si Pastor James, wala may trabaho, way negosyo. Pero gibuhi mis Ginoo. Gipanalanginan mis Ginoo ngano man. Every time nga naay amo. Every time nga naay ipiyal si Lord sa amoa. Once ikonbiktar mi sa Ginoo nga muhatag, dili mi magduha-duha og hatag. Usay magud kita kay magsigkumkum. Si Lord mo bless na nimo pero gakumkum ang kadi nimo masalod ang panalangin. Apan kung imo nang ihatag, ibukhad. Na empty siya. Sudla na sa Ginoo mas daghan according to His word. Amen. Ang uban na di ka-relate sa mga pastor nabaguhan lang ko sa wali ni mo pastor lami man kay mong wali mga isog kay prangka nindot kayo makabless about sa kabaguhan pero nang giving na no apil ni di pwede. Paminaw mo igsoon. Dili pwede nga mubasa kag Bible nga imo ning laktawan ang giving kay naa ni siya.
Ingon ang pulong sa Ginoo mahimo tang tinunglo kung atong kuan og pun-an ang libro sa propesiya. Amen. Lisod po kayo kung ang atuang pilion mga kabag-uan sa kinabuhi, tabangan ka ana. Pero ang giving di na to apilon, din ata full gospel ana. Di na ta matawag ana igsonog ning tuo sa full gospel, tibuok ebanghelyo or tibuok Biblia atong gisunod. Gipili ra man nato. The Bible is not like an examination. Before nga students patanganay gitawag og multiple choice kundi tanan nga nasulat. Ato ginang sundon. Di pwede nga laksiyon na to ang part sa Bible about giving. Ang topic about giving. Kaya nga tong gusto ka na mga milagro, nga maayo mga masakiton, madato, and my God shall supply my needs. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang Ginoo atong magbalantay. Pero kung muhatag ka kay sugo sa Ginoo, di no, sayop na. Dili na kumpleto. And again, ang kaning mong paghatag usan ni sa paagi para mabugto ang tunglo sa kalisod, tunglo sa utang, nga lubog kay ka sa utang ug tunglo sa kapobrehon. Amen. Sa akong kasinatian na wa ko'y giapil-apil. Ako ra niyo, halang masuko mo nako. Mao gini tinuod igsoon. Again, this message is not from me, but it is from the Lord. Why? Because Jesus said this. Again, kung balikon, tanawan yung Bible niya, Lucas 6:38. Ingon si Jesus, panghatag ka mo. Ako ba rin ingon si Jesus man? Panghatag ka mo, kita. Aron, tagaan usab ka mo sa Diyos. Okay? Kung maghatag ka ninyo ang Diyos, madagayaon gayod. Amen? So nga to lang aning buhaton is, we need to have faith in the promise of the Lord. Give and have faith. Amen? And aside from that, again, don't forget this. Mas maayo nga muhatag ka kanang gisugo kas Ginoo. Kay once will ni Lord ang imong gihimo, ang imong gihatagan, natunong ka sa tabunok nga yuta. Madugay o madali, makaani gid ka. Okay? Kinsa may imong basihan? Parehas akong experience sad. Amen? O nanindot igso, no? Kaya sa yuta, giingon ni Jesus, sa sambingay, naman to'y klase-klase na yuta nga batuon, sampiniton, di ba? Kaya naman mo, kinds of soil, yan ay gitawag o good soil, tabunok nga yuta. Good soil, nagrepresent na siya og kabubuton sa Ginoo. Nga tao, nga imong tamnan. Amen? Bisa kung saan nakadinihugan, convented, kinsa man ang mga tawahan na, waka sugo sa Ginoo, ayaw pagtanong. For me lang. Ako dahil kong na-meet mga pastor na muhatag na, pero lahi dyan ng conviction si Lord ni mo mga kani. Pwede ni mo i-honor ni. Ha? Di ba? Di dyan ka magmahay soon kung gisugo ka sa Ginoo. Di ka magmahay, ibin me. Na sinati na namo kadaghan. Amen. There's miracle. There is what we call abundant. Abundant ba ni? Okay. Mao ni madagayaon sa dihang muhatag ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Amen? And don't get me wrong, I'm not a prosperity preacher. Ako lang di-share ang pulong sa Ginoo. Kay di man gud pwede nga ang inyong madungog nako puro ra pagdasig nga unsaon nga ma-overcome ang depression, unsaon nga maluwas ang tibok pamilya, unsaon nga maka-disciple, unsaon pag-ampong masakiton, unsaon nga mahigawas sa daotang bisyo, unsaon nga magpabilin nga gibag-o sa Ginoo. Dili puro ana. Kay ang Bible tibuok ani atong tun-an ug sundon. Di gyud ni kalikayan nga maka-apil, makaagi gyud da og mahitungod sa giving. Amen. Di pwede laksiyon ni musukong Ginoo. So mao ni atong mensahe karon Nixon. Unsa may inyong gikinahanglan? Maybe this message gi-send ni Lord for us tonight kay siguro excited na si Lord mo bless nimo pero wa man kay gitanom gud. Gusto si Lord nga magtuon na kaniini. Kay nga naman sige ingon dire requirements ni para hatagan ta sa Ginoo. Pero ayaw kung wa kay hatag ayo pamunggos ayo pamaylo. Kung naa kay mo hatag. Amen. Isod mo mamugos ka magpakanaa ka magpasikat ka, no? Kung dili unsay naa nimo karon unya gibati nimo or gisugo ka sa Ginoo din
buhata lang gingon sa Ginoo. Ayaw dili ang sugo sa pastor ang gingon sa Ginoo. Kaya ang gingon diri, panghatag ka mo unsa man. Next, aron hatagan ta sa Dios. Unsa may mong gipangayo sa Ginoo? Mahuas ka sa imong utang, kaluwasan sa imong tibok panimalay, makasakinan ba ka? Unsa ba na diha? Makabaton ka kagalingong balay, kapalit kag property. Unsa man na? Kabag-uhan sa kinabuhi, gusto ba ka nga mulahutay sa pagpangalagad? Sige, daghan kag mga gipangayo. No? Pwede na mao ang resulta. Pwede na siya mahimong maoy harbiso nimo sa pagtanom nimo. It doesn't mean manggod nga magtanom ka. Di ba kadungog na mo ni ako ning i-share ninyo. It doesn't mean nga all the time magtanom ka kwarta pero mo balos nimo. Di usahay dili kwarta mo balos pero kabag-uhan sa imong bana nga palahubog. Kabag-uhan sa imong mga anak nga adik-adik. Amen? Ana ba? Resulta gihapon na sa imong gipugas sa tabunok nga yuta. Amen? So maybe ang uban nyo diri na malandong, mao di ay. So pwede na ka mo tanom, pwede na ka mo hatag para sa Ginoo. And ayaw lang kabalaka igsoon if ever i-impress ka ni Lord nga mo tanom sa inyong mga pastor, inyong mga leader. Ayaw mo tuon ang hung sayaw ang ayaya na imong leader. Ang mga bulahan na imong pastor, ang mga bulahan na no. Once you give to your leader, to the man of God, or sa imong igsoon sa pagtuo nga gisugo ka sa Ginoo, mo ni man sama ra nga ning hatag ka sa Ginoo. Ug ang Ginoo may mabalos nimo. Nasinati na nako. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Lahi na usab nga pagtulunan about giving, Lord God. Sometimes it's so hard to give, Lord God. Much more nga we are in the midst of crisis right now. Lisod ang paghatag, pagtabang. But Lord, sugo maninimo. Dili pud pwede nga amo ning i-decline, i-reject, mamili rami og wali. But Lord, di pwede nga laktawan So tabangi mi Lord nga nami kasing-kasing nga willing mo hatag para sa kay mayaan nimo. Kasing-kasing Ginoo nga always makarecognize or nakarecognize that everything that we have right now is not ours but it comes from you. You are the owner of it. So Lord, tabangi mi kay kung nakasabot lang mi Ginoo nga ang naaday namo di niya mo gipiyal ra nimo, mahimong sayon ra sad ang paghatag na moon. And I pray also to the listeners right now, to the viewers, Lord God, nga imong i-level up ang ilang discernment, Lord, para makadiscern sila, makabantay sila sa imong conviction kung kinsa sad ang angayan nila tagaan Ginoo. Kay ang pagtabang, paghatag, pag-honor according to your will is like nagtanumi nga naa sa tabunok nga yuta. Sigurado nga makaharvest me. So Lord, thank you for your word tonight. And thank you Holy Spirit for your presence. Thank you kayo sa imuhang presensya nga maopoy hinungdan nga nakasabot mi. Salamat sa kaalam Ginoo. Salamat ani nga pagtulunan. I pray nga ngamong kasing-kasing nga magahion sa paghatag mahumok ni Ginoo. Kay para ra po niya sa among kayuhan. Dili ni para sa makabenepisyo ang among tagaan, kundi para ra sa among ang kayuhan. Para sa pauswagon minimo, para pasinsuhon minimo, or para imong i-grant Ginoo ang desire sa among kasing-kasing. Thank you, Lord. Thank you for your word. So this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, listeners right now. Bisan pa man ang mag-replay ni Lord God. I continue to speak life. I speak blessing. I speak financial breakthrough. I speak healing in Jesus' name. Sa mga naay balatian, maayo. Sa pangalan ni Jesus, pinagi sa imong labod, Ginoo, nagaingon ka nga walay balatian nga dili maayo. And that's the reason why you allow wounds, gitugot nimo Ginoo nga bunal-bunalan ka og sobra 30 kalabod kay lain-lain sab nga klase-klase usab nga balatian nga kaya ayuhon Ginoo. So Lord God, heal your people right now. Tunay mga sakit. And I pray sa mga negosyante, I declare nga imong pauswagon ug imong matinud-anon nimo sa paghatag. Labi na ang mga naitrabaho matindaanon sad sa paghatag, Ginoo, knowing that
You are the blesser, and everything that we have and our income comes from you. You are the owner of it. Yes, nanghago me, nag-effort me, but you bless the works of our hands. So Lord God, salamat nga imoming tudluan sa ginoon-saon pagbalik sa angay nimo para mas i-promote pa nimo ang naay trabaho, pauswagon pag nimo Ginoo ang naay negosyo, Lord God. And I pray, Lord God, to all of the viewers right now nga nangita og job, Lord God, I declare open doors, an opportunity for a job in Jesus' name. And to those who are praying for the salvation to their whole family, I declare salvation to their whole family, Lord God, in Jesus' name. And sa gusto og ma-delivered, gusto og kabag-uhan, genuine transformation kay gapos sa linlaing mga bisyo or any addiction, I declare deliverance. I declare nga ang mga gapos sa kaaway mabugto sa pangalan ni Jesus. Salamat Ginoo sa kadaugan. So Lord, this time mong dawato ng milagro gikan kanimo. Among dawato ng panalangin kahibulungang butang gikan kanimo. Dawato namin ni Lord uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming angayan. Himua ming kapiyalan Ginoo. Kay nasayod sad mi nga di mi nimo piyalan kung di pa mi kasaligan. Mao kini among pagampo amahan, amo kini gisiliyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa gamhanang ngalan ni Jesus nga mayamong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Maayong gabi mga igsoon. Salamat sa imong wali. Himaya sa Ginoo, Brad. Okay, so this time I will give all the glory back, the honor, praises, and thanksgiving to the Most High God alone. Thank you for being with me. And I pray and I declare sa atong pagpangatulog, uban nantas Ginoo. Kung anak, natulog na akong anak. Dara akong anak. Natulog na siya kay bugnaw ang palibot. And I pray that the presence of the Lord will go with us right now sa pagpangatulog. Safe and sound tang mumata ugma. With the presence of the Lord, peaceful, well protected. Kay kabalo na ta karong mga panahon na grabe ang mga krimen, pero kung nata sa presence ni Lord, we are always secured. Amen. And also I pray and I declare sa mga OFW, I declare nagtrabaho mo diya karon kanang mga dili pating katulog ninyo, I declare that God will bless you and ampingan mo sa Ginoo and mahimo mong blessing sa inyong amo niya, ma-promote mo in Jesus' name. I declare good health, comfort as always kay layo mo sa pamilya, and I declare that God will bless all the works of your hands in Jesus' name. So again, that's all for tonight. Timely message for me, Pas. God bless you, Brother Chester Dave Montes. Okay. So that's all for tonight. May ganingong kag timely. Ang uban di ra mo angay ani nga message basta giving, pero wa mo mahimo kay mao ni gusto ni Lord. Ako sad nga nagsulti gibuhat magud ni nako pod. Kay lisod pod mo sulti ko ninyo, wa na ko ni gibuhat. Me personally, together with my wife, gibuhat na ko even among anak, anad ni mo hatag signay kwarta. Nay mo hatag niya kwarta, mas di ni hangay magasto-gasto ihatag pa niya ang tanan sa offering box. Naanad siya kay nakita niya namo. Okay? So, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. And free to subscribe, bra. And then, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para bibot na diri daghan ang ma-bless. Amen? So, that's all for tonight. Kita na po ta ugma. Unsa na kapoy topic ani, no? Basta kita ta ugma makabakanti ko maningkamot ko para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? So, ampo, amping, abante para sa kamayaan sa Ginoo. Good night, everyone. To God be all the glory.